Hello, manglabami karon na nasad sinang bandin ang labandira. Yahoo! So, kuan karon. Unsa karon ma? February 6. Ha? 6 karon unya kanang manglabami. Among gamiton diri ning manglaba sa puso. Uy, Jane, Rima, Sky, diri na. Manglaba na ta. Ha? Hala, kuskus jud maayo para mahuman dayon ang ato ang laba. La sige, mamaliling kan mamaliling og kuskus gyud og si kuan si Mama Philly. Unya kay ato ning dalion og human kay naa patay laing buhatonon. Sige, nang bandin kuskus ako lang ni voice over kay naay nagpa-music na silingan namo. Sus, grabe kinuskusay ni ng bandin para mahuman dayon. Sus, may gani ni tabang sad si Janinyo o si Carmel Sky sa amo ang paglaba diri. Na sige na mga anak, panguskus na mo dira. Sus, tao na akong ulitaw. Si Ate Maymay wala ni apil og kuskus kay naa siya gibuhat sa iyang klase. Nya, kumusta man ang inyong pagtan-aw mga kabandin, okay rang among paglaba. Ingani ni manglaba diri basta kanang sa gawas ka mo laba. Ingani ni kinuskusay. Di ba makita ninyo non-stop among tubig? Kay naamay kanang tubig ni sa atog karanamo. Munang kuan walay kas. Sina dyan ninyo ayaw diha pagkuan. Pagluya-luya la, kuskus jud mayo. Carmel Sky, sus grabe, mga kugihan man diay niya akong mga anak ko. Inyong nakita, naami sa gawas. Hala, sinang bandi na sadang nagkuhag tubig. Sus, kakugihan jud kayo. Si Carmel Sky, nagtinagurhan na nagkanang kuan. Kabo. Mao ni mga kapatid, kung sa gawas ni manglaba. Tanan planggana manggawas. Pamutangag tubig kay para dali mahuman og waswas. Salamat kay inyo sa inyong pagtan-aw mga kapatid ay nautunta nga nalingaw mo sa among pagpanglaba. Iniinit man mauga jud ni ron tanan kayo niinit nya layo pa ang hapon. Nya pila ka adlaw nagsigig uwan karon mang uga jud ni tanan. Sinang bandin na sad ako na sad ang nagwaswas. Sige, kuso jud maayo ng bandin. Pero bilib kay kuan ni Carmel Sky kay mutabang jud ni siya. Dili jud ni siya kanang mutan-aw lang. Nya si Janinyo nagdaghangir. Manghangir na ni siya. Bahala gisapot basta kay nitabang lang gyapon la tuwad-tuwad jud sinang bandin og kanang kuano laba. Nana si Mama Liling, kuskus dira Mama Liling. Ang usaw diha sa luyo nga si Carmel Sky kugihan kayo pamutang og tubig sa planggana. Kay ini kahuman ani magluto na pud para paniudto. Sige gyud. Kuskus jud maayo para mahuman na ni. Kay ihay-hay na ni nato mga kaibigan. Ingani manglaba sinang bandin kaibigan. Dali lang kayo mahuman. Save pa sa kuryente. Way uso ang washing machine. O, nay naghatod og tubig.
Ingani ni ang among kahimtang. Kinsay nakarelate ingani nga manglaba. Nya kinsa to ang gimingaw ingani nga manglaba, tan-awan ninyo makarelate jud mo og malingaw mog tan-aw. Ako lang nagipaspas para dali mahuman kay kung ato ning hinayon pertid yung dugaya mahuman. Matumba. Kita nga dito lang gana. Makuha na. Ma. Di mo mag-answer palagi ka. Surot na din. Napaka-answer na. What Sky? Napaka-answer na Sky. Humana mi sa among paghayhay. So naman akong now nagkamulitsing na. Humana mi sa among paghayhay. Thank you for watching. Bye bye. Please subscribe my channel. Bye bye.